Baltolore Reunion Apple Eating Contest in 1, 2, 3, go! Nahibat ang balian. Nakuha ka ako ni Balong. Uy, naku kay Papa. Ano ni? Hoy, wala. Dapat dili inuwa. Disqualify na mo luwa. Paak. Dito kidiskarte sila hani, Naitig paak, naitig kaon. Iba-iba, ang sama na may apo lang pa ako, dili mama. Nanggigil si Bert. Dikit-kit ang wait. Uy, hapit na. Grabe kasi Chirilin. Uy, bisinduhan na lang ipon, mga kamoy. Pas-pas kayo mo kit-kit. Kaya Jonis. Ay, wak na. Murag na mo daog. Dapita diri ya. Ops. Go. Ops. Wala pa, dapat hutdon ang kaon. Walay mahulog. We have a winner! Ops, dapat bunganga, dapat natuluntanan ang apple. Dapat, ops, we have a winner. Nga, Chirilin nga. Ang daog na to, ang group ni. Gisa pa. Wala pag-asa. Wala, sunggo. We have a winner, si Chirilin ng si Balong. Ay, palakpakan natin eh, Balong. Ano sila? Ang sabi gibati ninyo, karong Chirilin na kamay madagkong ay mukhaon. Sabi, sulti ninyo. Kigoto. Balong, kung sabi mo, sulti ninyo, halkay mo. Wala sakit sa ngipon. Wala sakit sa ngipon. Okay, mga pamilya. Ito ang atong first game karon na, ang atong daog para sa itong Apple Eating Contest. Live na karon sa YouTube. Ang una dapat natulon ang apple karon. Wala bilit sa baba. Tanawa. Bidaw ka hinduhan diri. Kuya, istorya na sila. Mura lang nasa sala.